Kaso sa dengue misaka, lain na usab nga bata, patay. Case nga nasaksihan sa Sugbo, nawagtang human sa kusog nga pag-uwan. Langaw gikan sa poultry, miatake sa mga lumulupyo sa usa ka sitio sa lungsod sa Asturias. Line up sa Team Rama alang sa North District, kompleto na. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Mga lumulupyo sa usa ka barangay sa Asturias nag-agwanta sa pagkatap sa langaw sa ilang lugar. Bisan sa ilang pagkatulog magabi, gidugok sila sa langaw. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Kaganiha among nasaksihan mismo ang pagdugok sa mga langaw sud sa mga panimay dinhi sa sitio Busay sa barangay Agtuhop, lungsod sa Asturias. Ang sawg sa mga residente ug bisan ng ilang lamesa diin sila mangaon napuno sab sa langaw. Matud sa mga mulupyo, nahasol na sila og maayo niini kay bisan sa ilang pagkatug sa gabii, dugokon gihapon sila. Ilang gitudlo ang poultry farm duol silang dapit nga mao ang tinubdan niini. Kay ang pagpakaon sa mga bata, maglisod naman. Kay magsige naman lang tag-abog. Sa manero na atay mga trabaho niya. Di ta ka bantay sa itong mga bata. Si Rida nga may duha ka mga anak mireklamo na sab tungod sa gagmay pa niya nga mga bata nga nagkalibang na tungod sa pag-atake sa langaw sa ilang mga pagkaon. Kanang akong mga bata bagi, pangilantan, giubo, sipon. Nga, naglugar ba mawagtang ang sipon. Mao na nga akuntang kawa ning langaw ba. Kining mga patay nga langaw resulta sa insecticide nga gihatag sa tag-iya sa poultry apan dili kini paigo sa pagpuo sa kadaghan sa mga langaw. Si Mayor Alan Adlawan sa Asturias miingon nga gipadana niya ang Municipal Environment and Natural Resources Office sa dapit aron pagsusi sa maong reklamo. Di niya pasirahan ang poultry farm apan di na niya pasudlan pa og dugang mga manok hangtod nga masulbad ang problema sa pagkatap sa langaw. Prefer mechanical solutions samaan ng mga air curtain isil gyud ang kanang poultry silyado gyud para way makasud kay once na makasud kusog kay mga anak dito sud. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Lain na usab nga bata na matay samtang nasakit usab ang iyang igsuon tungod sa dengue. Ang ginikanan nagtuo nga nakuha ang maong sakit gikan sa ilang eskwelahan. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang akong asawa sila na naging istorya ato. Di makatuos si Arnel sa ginangatan sa iyang 6 anyos nga anak na si Kent. Pagbangutan, ang mipuno sa ilang panimay karon, human makala sa sakit nga dengue ang iyang anak niya tung Sabado. Lunes nagsugod ang hilanat ni Kent og pagka-Martes gidala sa tambalanan apan gipapauli o gitagaan na lang og tambal. Pagka-Miyerkules misamot ang hilanat ni Kent hangtod nga nadesisyonan sa mga ginikanan nga ila i-admit kini sa usa ka pribadong ospital sa lungsod sa Consolacion. Matod sa ospital, nagluya ni si Kent pag-abot ini og didto nahibaw-an nga dengue ang sakit sa bata. Nakasanati kini og pagdugo sa iyang lagos nga ti mailhan sa sakit nga dengue fever. Matod ni Arnel, grabe ang pag-antos ni Kent hangtod nga namatay kini pagka-Sabado. Anak na lang yun kay naluoy naman yun ko. Iingnan lang ako nga laksan lang ako para makapawalay po siya ba. Nalagman ako kay wala na mag-chance no. Sakit man ang kalit nga pagkamatay ni Kent, kinahanglan nga magmaligon si Arnel tungod kay nataptan usab og dengue ang iyang 7 anyos nga anak nga si Altira. Inay nga magbangutan, gibuos ni Rachel ang iyang panahon ni Altira aron kini maayo apan di niya malikayan nga basulon ang iyang kaugalingon sa nahitabo. Sa karon, bintahan na ang kahimtang ni Altira ug misakan na ang iyang platelets. Gawas ni Altira, may daghang mga pasyente usab ang naka-confine sa ospital tungod sa dengue. Bisan din sa usa ka pribadong ospital sa lungsod sa Consolacion na matikda na ang pagsaka sa kaso sa dengue. Bisan pa man ting init o dili ting uwan karong panahon na. Apan pahimangno sa mga otoridad nga di lang makumpiyansa bisan init ang panahon. Nagtuo si Rachel nga posibleng nakuha sa iyang mga anak ang sakit gikan sa eskwelahan. O sa amo, sir, wala may dengue kami pa permero. O sa eskwelahan nila na
Dini sa Mandawi School for the Arts nagtunga si Kent ug si Altira. Diin doon na say kaso sa dengue ang natala sa nanglabay nga semana. Giangkon sa principal sa tunghaan nga kuyaw sa dengue ang ilang lugar tungod sa kadaggan sa mga tanom sa palibot apan ilang gipaningkamutan nga limpyo ang ilang dapit matag adlaw. So siguro ang sa school na murag prone gid mi diri sir sa dengue cases tungod kay we're surrounded by trees. Gipangtuwad na nilang ilang mga baril aron di kini pangitlugan sa lamok. Gawas sa mga tiglimpyo, mutabang usab nila ang maginikanan pagsiguro nga limpyo ang ilang tungaan. Gisusi na sa Mandawi City Health Office ang tungaan ug naghuwat na lang sila sa resulta kung gikan bagyod nila ang lamok nga dunay dengue. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nisaka o gidaghanon sa nasakit sa dengue sa Dakbayan sa Sugbo. Salbing ulahi nga ihap, hapit na moabot og 1,000 ang nasakit samtang 11 na ang nangamatay. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Misa ka na sabang kaso sa dengue sa syudad sa Sugbo, gikan sa 862, misa ka na kini sa 892 karong adlaw, din 24 ka pasyente ang napuno. Mas daghan ang mga nasakit og dengue karong buwan sa Setyembre, apan karong buwan sa Oktubre, aduna na say na-admit tungod gihapon sa maong sakit. Mikabat na sa 11 ka mga barangay ang apektado sa sakit nga dengue. Matud sa Pangulo sa City Health, Dr. Daisy Villa, angayan nga manggilabot na ang tanan aron wa nay laing biktimang maigo sa sakit. Dugang ni Villa nga ang publiko dili angay nga magsalig sa gobyerno o gikinahanglan usab nga muhimo usab sa ilang bahin sa pagpanglimpyo sa palibot. Para nato dili manggod nato matawa this is really of concern, no? Kay mayngon tag alarming yes dili kay naa man gyud na permigod ang dengue. Di man gyud siya mawa. No, ang ato lang yun of concern is daghan kay fatalities. Why? Because makita na to ang cause mangyud na ang strain sa dengue. Gikagol ni Villa nga aduna gihapoy mga taong magmagahi og di dayon dalhon sa tambalanan ang mga batang magmulo na og sakit sa ilang lawas. Matud pa ni Villa, pipila ka timailhan nga severe dengue na ang nasinati sa usa ka bata o batanon mao ang hilanat, pagsuka-suka, pagdugo sa lagos ug pagsakit sa tiyan. Kung nakasinati niini, timailhang gikinahanglan nga dalhon sa tambalanan ang pasyente aron mahiling sa mga doktor. Pero sad to say, still atong mga tao kay okay ra na mo lang ni buhato na to ay kuan na haplasi lang na siya. So unsaon na to pag-combat ana. So karon siguro ang mga tao dili manggud mo kiat o kumbaga sa kuan dili maningkamot o tabang para aning kumbatiha kung dili sila mismo ang maigo. Gipasalig ni Dr. Villa nga di sila mohunong pagigbatok sa pagsaka sa sakit nga dengue sa Dakbayan sa Sugbo. So dili ta mohunong kumbati, no? Ikumbati na to tanan nga aspeto. From the egg mo nang alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Haze nga nasaksihan sa Sugbo na wag tang human sa pag-uwan. Apan posible nga mubalik kini kun madala sa hangin gikan sa tinubdan niini. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Ingon ini kang iobang Dakbayan sa Sugbo niadtong miaging semana og base sa inisyal nga assessment sa Environmental Management Bureau nga dunay haze nga mihabol sa Metro Cebu. Apan matod sa EMB nga di pa nila ma-confirm ang gihulagway nga haze hangtod nga mogawas ang resulta sa ilang gihimong ambient air quality testing sa miaging semana. Pagkakaron, mas tinaw na ang kawanangan sa Metro Cebu human sa pag-uwan kagahapon. Matod sa ambient air quality chief sa EMB 7, nadala sa pag-uwan ang mga naglutaw nga particles sa kawanangan. Ang uwan niya itong weekend, may labing unas sukad sa pagtumaw sa giingong haze. Kung muna ay uwan medyo ni hayag, like for example karong adlaw, kusog ang uwan di ba gabi, so hayag kayo ganinang buntag, and then ang areas nga medyo hazy last week, karon klaro kayo siya. Kay tungod ang uwan naka-wash out siya sa haze nga nakasuspend lang sa atmosphere. Apan posible nga mobalik ang haze sa Sugbo kung mapadpad sa hangin ang gigikanan ni ini. Karong Miyerkules mogawas ang resulta sa test sa 8 ka mga air quality monitoring areas sa Metro Cebu. Sa 8 ka mga monitoring areas, ang mga lugar sa Mabolo ug Dakbayan sa Naga ang dunay labing hugaw nga hangin sa Sugbo. Hinuon, nagpabilin nga naa sa good ug fair ang air quality index sa Sugbo ug dili pa kinihulga sa panglawas sa publiko.
girekomenda na nila ang pag-convene sa Metro Cebu Airshed Governing Board tungod sa pagdeklara sa ubang mga dapit sa nasod sama sa Palawan nga dunay haze sa ilang mga dapit. Until tomorrow, so eventually mag-release na mi sa media on Wednesday as well as to the members of the Airshed Governing Group maski through email lang para mapaspas lang ang dissemination kung kumusta ang ato ang results. Kato akong gingon nga kung natin makita ng mga fluctuations, mo po na ang atong tanawonon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Formal na nga gipailaila ni Cebu City Mayor Michael Rama ang kompleto niyang line-up alang sa Cebu City North District. Resulta sa survey mo'y gihimong basihanan sa mayor sa iyang pagpili sa mga kandidato ubos sa Team Rama. Ang detalye giaksyonan ni Edwin Cañete. Usa ka semana sa di pa ang filing sa Certificate of Candidacy, gikumpleto na ni Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang line-up pinaagi sa pagpaila sa iyang mga kandidato sa North District ubos sa partido panagiusa sa panirbisyo. Dinhi sa karaang balay ni Don Vicente Rama nga gituang mo'y nagdaog swerte sa pamilya na itabo ang pagpaila sa iyang mga kandidato pagka-konsyal o kongresista. Kini naglakip nilang tinago Barangay Kapitan Joel Garganera, Apas Barangay Kapitan Ramil Ayuman, former Congressman Pastor June Alcober, GP Labilla nga anak ni Vice Mayor Edgardo Labilla ug ang kanhi konsehal nga si Edwin Hagmok. Kauban sa nila silang re-electionist Noel Wenceslao, Kamputaw Barangay Councilor Attorney Raymond Garcia ug ang kanhi kapitan sa Sambag Uno nga si Jerry Guardo. Samtang si kanhi Mayor Alvin Garcia mao'y napili nga mudagan pagka-kongresista sa North District. Matud ni Rama nga resulta sa survey mao'y gihimo niyang basihanan sa pagpili sa iyang mga kandidato. This is the house of Don Vicente Rama, the father of Cebu City Charter. Many spirits are here and many have been produced in this house, from councilor to governor to vice governor to congressman, and then of course us, Edo and myself and Ike Rama in Sambag Uno, and of course the late George Rama. Si Rama ug Vice Mayor Edgardo Labilla mibutag nga subling magpapili sa susamang posisyon karong umaabot nga piniliay. Iyang giklaro nga wala sila himuong launching activity alang sa maong partido. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka cease and desist order gimando sa mayor sa Lapu-Lapu batok sa tighimo og pabuto nga nakapatay sa usa ka bata sa lungsod sa Cordova atol sa fireworks display. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Ang cease and desist order gimando batok sa manufacturer og pabuto nga si Juliet Wahing. Matud pa ni Mayor Paz Radasa ngayong gikaistorya ang manufacturer og iyang nakita nga aduna kini nahimong kalapasan gawasan ni expire na ang permit niini. Aduna lay tulo ka registered firecracker manufacturer sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ila na usab nga ipahigayon ang tinuig nga seminar sa mga tighimo og pabuto. Ilabi na nga nagsing-abot na usab ang Pasko. We had a discussion with the manufacturer. Klaro man sa yung sadana ng yung permit ni expire naman ang sa manufacturing. Every year na magyutay seminar nga i-conduct sa Camp Crami sa association sa manufacturers of firecrackers anhi dinhi. Bisitahon usab sa mayor ang nagmanufacture og mga pabuto. Buot niyang susihon kung kumpleto ba kini sa papeles o kung mituman ba kini sa safety rules. Sa milabayng simana usa ka 8 anyos nga batang lalaki namatay diyang mitug pa sa tiyan niini ang pabuto atol sa firework display sa fiesta sa Barangay San Miguel, lungsod sa Cordova. Yeah, we're into in the way nga among i-check ang kuan because I did talk to the barangay captain para matanaw na mo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka boarding house sa Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo na sunog. Ang kayo mikatap sa tulo ka mga classroom sa USP duol sa Parian Fire Station. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote.
Nasunog ang duha ka andanang paabangang balay sa pamilyang Haro sa Dan Vigolias, Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 12 sa tungang gabi, nagsugod ang sunog sa ground floor sa balay nga dunay siyam ka mga lawak. Nagkabuang og panghakot sa ilang mga gamit ang mga borders nga nalimungawan. Gingang nag-spark nga plangka ang hinungdan sa kayo. Matod sa mga border nga ilaon ta paggon ang plangka apan wa kini tuguti sa tag-iya. Paglabay sa pipila ka minutos, subling ni spark ang plangka og nahitabo ang sunog. Kay nakapagbalik niya dili man daw ipapaw. So kana it means na buhi pagapon ng kurente. Moto mga utang ato grastos si try mga kana media na nangawas mi dako nang kayo. Daling magkatap sa second floor ang kayo og sa tapad nga panimay og tulo ka lawak sa University of Southern Philippines. Ang sunog na kontrolar sa mga bombero sulod sa 25 minutos. Ang damage estimate nga mokabat og 60,000 pesos. Wa maglisod ang kabomberuhan sa pagpaong sa kayo gawas sa dugay nga pagputol sa linya sa kuryente. So para sa pagpon, wala tang lisod kay dako mangdan ba. Ako nadugay lang ta magkontrol kay ang kayo ni katap man sa usang establishment ng eskwelahan sa USP. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa mga balita gawas sa nasud. Grabe nga pagbaha na sinati sa South Carolina, USA tungod sa grabe nga pag-uwan. 8 ka tawo ang gikataho nga namatay sa ilang gitawag nga once in a millennium nga pag-uwan. Kusog nga uwan gihulagway nga muigo sa maong lugar matag 1,000 ka tuig. Lakip sa gibaha ang mga highways gikan sa Charleston hangtod sa Georgetown. Gilunupan ang Georgetown ug gisirhan ang upat ka mga major highways paingon sa maong lugar. Ang 112-kilometer Interstate 95 nga usa ka major East Coast highway nga gisira tungod sa kataas sa tubig. Gideklarar nga ubos sa state of emergency ang South Carolina, lakip na usab sa North Carolina, Virginia ug New Jersey. Padayon ang search operation sa gatusan ka mga tawo nga gituhuan nga nalubong sa nahitabong landslide sa Santa Catarina, Pinula sa nasod sa Guatemala. Kagahapon kapin sa usa ka gatos nga mga patayng lawas ang na-recover. Walay mga survivors nga nakitaan sa gihimong rescue operation sa milabayng weekend. Dulan 2,000 ka mga rescue workers ang mitabang sa pag-ukay sa midahili nga yuta. Ang grabing pag-uwan nga nasinati sa maong lugar ni atong Huwebes sa gabii miresulta sa pagdahili sa pangpang nga nag-ambo sa mga balay. Ang mga tinugyanan dugay nang mipasidaan sa mga limulupyo nga delikado ang lugar nga ilang gipuy-an ug angay unta gidili ang construction permit sa maong lugar. Ang mga balay nahimutang sa lugot nga gipangtung-an sa duha ka mga pangpang. Grabing thunderstorms nga nagdala og daghan nga uwan miresulta sa pagbaha sa French Riviera. 17 ang gikatahong nangamatay samtang 3 ang gikatahong missing. Miawas ang usa ka sapa ug ang tubig mipaingon sa mga lugar nga naglakip sa syudad sa Cannes. Ginhimon ang popular nga film festival. 3 ka mga tiguang nangalumos sa usa ka retirement home nga gisulod sa tubig baha. Sagad sa mga nangamatay diha sulod sa ilang mga sakyanan. Ang kusog nga bulog sa tubig nga adunay dalang lapok mianod sa mga sakyanan. 4 ka tawo gikataho nga na-trap sa underground parking tungod sa ilang gitinguha sa pagsalbar sa ilang mga auto. Samtang usa ka pamilya gituuhan nga nangamatay human mipugos og drive sulod sa gibaha nga tunnel bisan og gipahimangnuan na sila sa uban. Sumala sa mga saksi, kalit kayo nga misaka ang tubig ngadto sa 2 ka metro sulod lang sa 2 ka oras. Mikabat og 10% sa annual rainfall ang ilang nadawat nga uwan sulod lamang sa pipila ka oras. Mga bata sulod sa home care for children sa Lapu-Lapu gisuroy sa mayor sa syudad isip usa sa mga pamaagi sa intervention sa mga bata nga napasagdan og mga biktima sa pag-abuso. Kini giaksyonan ni Leslie Camina de Vistil. Makita sa mga tagsa-tagsa kanaw niining mga bata ang ilang talagsaon kayong kalipay nga gibati diang gisuroy sila ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa sa Happy Museum sa lungsod sa Cordova. Si Mayor Radasa mihatag half-day tour sa mga bata nga anaa sa Lapu-Lapu City Home Care for Children. Kini usa ka pasilidad nga nag-atiman ni adtong napasagdan nga mga bata ug mga nabiktima sa pag-abuso. Matud pa sa mayor nga isip inahan sa syudad iya sab nga gipabati ngadto sa mga bata nga adunay inahang midala kanila sa usa ka kalingawan.
No, I'd like to treat them nga kadabang pareha na ra sa balay, so ginikanan damurag atong dadon sa outing. Ang Pangulo sa Home Care for Children nga si Leticia Patalinghog mapasalamaton sab sa gihimo sa mayor. Matod pa niya ang pagdalas sa mga bata ngadto sa mga kalingawan usa sa ilang intervention process aron daling makarecover ang mga kabataan nga na trauma. Now, kanang doon na sila daily routine, nga daily activities, and naapod sila kuan sa in-school na mo. Exposure ni, field exposure ni with our Lapu-Lapu City Mayor Radasa, nga expose ang mga bata. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka 32 anyos nga gingong notadong tulisan ang napusilan patay sa mga sakop sa City Intelligence Branch human kini gingong misukol kanila atol sa ilang pagresponde sa Blessed Sacrament Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero ning syudad. Tulo ka mga samad pinusilan ang naangkon sa usa ka notadong tulisan nga si Jerven Rodriguez kinsa molupyo rasab sa maong dapit. Gingong nangayo o nag-ayo sa iyang motor si Rodriguez dihang nabantayan sa silingan nga may armas kini hinungdan nga nagpatabang kini sa kapulisan. Pag-abot sa area sa City Intelligence Branch, inay nga makigatubang sa pulis, mibunot kini sa iyang armas mao nga gipusil na lang siya sa mga pulis agig depensa. Si Rodriguez nakuhaan og tulo ka paketeng shabu .45 kalibre nga armas ug mga drug paraphernalia. Okay, armed person man, so anticipate gina nga armado. Pag sita nila ning bunot man sa armas, actually nakapabuto kay nakuha tag empty shell sa 45, then nakuha sa nato sa possession sa tow truck nga nagkarga og vintage nga classic car natumba human ma-rescue ang naaberya nga Mercedes-Benz nga apil sa Tour de Cebu. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Mayong pagaguba sa tubangang bahin nining towing truck nga adunay kargang usa ka Mercedes vintage car nga apil sa Tour de Cebu. Ang tow truck nagkuha sa auto nga naaberya sa Trans Central Highway. Dinhi sa dulhugong bahin sa Sitio Ugarahay, Barangay Busay, mitulimbang ang towing truck. Gawas sa towing truck, mayusab nga pagkapisat nining motorsiklo human makandos sa nagdulhog nga towing truck. Wa na makontrol sa driver ang brake hinungdan sa iyang pagkatulimbang. Gabig na ko. Gito na ko gibanda sa minto. Yan na may motor. Di hadlok mo malatay yan. Patay gyud sigurado ko. Akong gibawi. Pagbawi, mabawi na ta ko diri. Si Tribunalo Robustiano nga habal-habal driver sa nalupya ka motorsiklo mahilagway nga nag-una siya sa maong truck ug iyang nabantayan nga kusog nga naghaguros ang maong truck. Mga panguslang ang iyang nahayaguman ug sa iyang pasahero nga iya untang ihatod sa lahog. Oh, gaunaman mi niya kusog na kailandagan ba nga one eye brake. Nalabay mi sa daplane may kay wa mi malatay mga kuan na ligsan ba. Imong sakay. Tuwa na nagkapangus-pangus kayo nagkasama to sa Sibudok naguna. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Hepe sa rehiyon dili magduha-duha sa pagdisiplina sa mga pulis nga mapalgan nga sad-an sa hiwing binuhatan. Matod ni PRO 7 Chief Prudencio Tom Banyas, ang mga tinugyanan sa balaod ug dili angay nga nalambigit sa hiwi nga binuhatan o mohimo og kalapasan sa balaod. Gipasalig ni Banyas nga mahatagan ang kaangayan nga investigasyon ug gipasalig nga paminawon usabang ilang habig. Ubay-ubay na sa mga sakop sa kapulisan sa rehiyon ang nag-atubang og investigasyon lakip na sa mga sumbong administratiba tungod sa mga reklamo batok kanila. To our policemen who are deserving, but if they have some infractions na sila gibuhat nga di maayo, then they will be also investigated and be punished if they are found to be guilty. Happy vibes lang sa adlawng Lunes mga igsuon. Sa nakalabayng Sabado, ang kahugpungan sa Premier Car Club sa Sugbo ug ang Pase o Performance Classic Enthusiast of Cebu inabagan sa Manila Sports Club mipasiugda sa pinakakinaham og gihuwat sa mga car enthusiast nga ikaduhang hugna sa Tour de Cebu, ang bugtong 1,000 ka kilometro nga makasaysay anong sports car rally. Kini ang giaksyonan ni Edwin Caniete. 5, 4, 3, 2, 1, play go! Tungod sa pagkamalampuson sa Tour de Cebu niatong tuig 2014, subling gipasugdahan kini dinhi sa Sugbo karong tuiga.
Sa nakalabayng unang tuig sa Tour de Cebu, 25 ka mga beautifully restored historic vehicles nga misalmot sa maong kalihukan. Karong tuiga gisalmutan kini sa kapin 35 ka mga sakinan gilangkuban sa mga sports car nga gipinag-iya sa mga key personalities sa Sugbo ug Manila. Ang direktor sa Performance Classic Enthusiasts of Cebu, Mike Aguilar, na mahayag nga sa pagbato nila og mga karaang sakinan, ila kining gipangga og giisip nga usa sa ilang mga pamilya hinungdan nga ilang na-preserve ang mga sakinan. Usa sa gipasalamatan ni Aguilar mao ang maayong kahimtang sa panahon, dili sama niya itong milabayng tuig nga kusog kaayo ang uwan. Collectability and cars that are rare are in Cebu likewise. So basically the same quality of cars that we have in Manila and in Cebu are the same. So it's a matter of the quantity na lang, ano? But of course, people in Cebu has the quantity of cars here already. And one advantage is that there are more enthusiasts now here. Karong tuiga, tubong og tuyo sa mga nagpaluyo nining maong kalihukan, dili lang sa Cebu. Makita ang mga sakinan kundi lakip na ang reyon o mga lugar sa Negros Island sama sa Bacolod ug Dumaguete. Gawa sa pag-promote sa linahi nga kalipay ug kalampusan, pag-preserve sa mga nagkadiang vintage sports car, tinguha sa Tour de Cebu mao pagpalambo sa turismo di lang sa Sugbo kundi lakip na sa lugar nga maagian ini. Mao kini ang autuha ang gigamit ni Roger Moore isip James Bond sa salida nga Spy Who Loves Me nga diha karon dinhi sa Sugbo ug mosalmot sa Tour of Cebu uban sa kung maanyag nga dalaga. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mokad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!